Hi guys, good morning guys. Karon di ay mag-himo na ko ginamos, nag-asin di ah. Ja, ngani ni guys para lang ni ginamos. Kani hanan ni sang ipato kanang wala bitaw jay duga. So, gikanan ni ref. Ipato niya. Di pwede mo kasi dagan nag-asin para di mong ginamos, di ka adyo parat. Karon ang matanaw no usara kada karang ibagat asin na guys isud di mo sa sarado jud na sa sidlanan para nga gimong ginamos di udlon kay kasagaran sa ginamos udlon si jaba sakay ma dapuan langaw so mangita ko para mga kasidlan gamay na ni guys sa among running kuan konsumo ning ginamos ha mga 1 week makaon na ni So nga na ni guys nakatuo na si Ja asin ang asinan guys di mo ra pangatansahan pagkado nga kaya nagmabuntag dani man kulingan kasi na lang guys namin ni kita magbuhat ating ginamos kay di taludoon kay limpyo kaya nga sila ngaban ko ng ginamos at tinag-tinuban hindi asa gulang tulog ginunang sa kamot at kanila pero ko nang maparat naman guys udlon si Jazalay baho ang hit ako dito kung basta-basta mo kaginamos basta kaya ko kay baw kanang sa gabuhat kung palit magaling ko ginamos ang gisahon para mawa ng kuan so dari na ibutang guys isarado ni dito mo lang awan bakit asin di kaso daghan ja ug mas buntag kulingan si Ja mabuntag kulingan dira kulingan sa mabuntag dahil mo akaraw-karawon. So, para sure na tapluban si Ja nga makasidad lang mo. So, ano yun? Ang tanaw na ko ito maakuan. Ano ito mao. O guys, malipang pagkazugkuran pero hindi man pwede huwag magsigira mataglubog. Samot man ating sakit. Mapat may tubig. Lima ni way tubig ba? Bagas.
kani magamong tubig to bali tulo kanina ni na ami direct sa kuan sa gripo kani direct ri kan sa main ani man yan sila dili kanang kamang problema guys ay di mo sa mo tag tubig kana man may duha ka tangki agamong tangki nga dako para sa Pilas building na siya agas bisag pa nga magas di magas ag linya kana may pundo ang tangki so dari po sa side sa katong makipuyanin dahil pa rin sa ka banyo nga kuan may kumon na sa tubig so ang wa kanyo katong labhanan tapos pikod maawa sa agas basta kay way agas sa min so na dito na utana ano kuno na inibuklos ang siko ana na mag-iapilin sa vlog ko ani disgrasyada ko sa motor man ni nabalik niya ang PWD na bitaw ko kay tuloy ang bali na iban nga mga bag-o bitaw nga wala kahibaw sa ang kuan so karon guys maka istorya na ko gamay sa ang sakit sa gums pero bali ang nahurot sa tambong ko makalipong wala mong gipod usog inom kay mas piligan na malipong kung kasangat nga nakatungot-ngot nga munagan na sang oo nawa na pero ang sakit sa ang gums nga nagngalingan na apa jet siya so siguro guys huwag na ko'y time ahong ipatanog ang ipon kay basig sa ipon kanig na ganun pero katong sakit na tali sa ang naw nga may ganun bitog hangin or maigasibok nga mudagan na rin sakit nga ngat nawa siya so katong para sa nerve nga giinom katoras para sa trigeminalgia katong may ato karon mga bang sakitan mga nawa siya so pa-feel ko nga katong nga sakit nerve na mo nawa sa para sa nerve pero kaning nagnungal basin sa ngipon pud mo kay bawo hindi ko pa sa gamay so malagi so na ko'y time na ko ko'y budget po mo mapatanaw ni nga ang kung sa dental pa ko'y kanang budget sa para sa dental so puhon-puhon maka naana asa ko mato sa ang dentist na pud so kahang lipog na agyapon kay lagi na malikog tambaw pero wa jud ko ning inom sa punta guys sa gabi ira ko kay murag jud ko siguro makabakod ko kanya ko lejek lagi ko ja karon kung mga dawid na lamang ko kay di pa ko ganahan sige ra lubog ug adlaw kung gusto ko adlaw mulingot ko kay kanang mura ko mas palyado na na kog samot lusa ko si higda pero sa gabi na mag-ahong kuan guys ang lipong napamabuntag kay grabing bawo anong mali pag magulutong tambawa o buntag hanggang yun tatong kuan patungan 50 mg di man ko kadto dato ma budja murag nakaludja na nga katugad sa kuan katugad sa kanang ay ito sago sa kuan ni gabalin ba to arang-arang nagkasakit sa ang kuan ang naw nga mudagan nga riso katong dari lagi wa nawa si John kanila ngil nga nabilin dari sa ang dali naman dari at least maka hinamos-lamos na ko mahawira man ang naw o maka istorya na po gamay so ano na guys uplift naman ko sa ang kuan oh guys, naman yung gihugasan na rin nagkaw. Salamat ko na ito pikas. Lagi na ito pikas ng gripo. Kaya di ko ganahan. Huwag makatiwangwang ni hugasan dani. Nga maghat ako magasan na rin sa amin. So wala man yung gihugasan. Gamay lang pa niya mong kanang sa buntag. So andali ito nang utana dito sa comments. So gasa rin sa mga duri nga nawan ako nag-upload sa vlog. So karon guys, sanis dyang i-videohan ang among katanaon. Wala din na mo pagawasa. Tora sila ito sa kwarto kay nagsakit pag ngipon ni Jomar si ano sa niya mga lajo at pag niyang libutan dyan mga to guys nga every other DC dya igawas dari sala dyan kung pa to sa kwarto guys kay nampi bintana so open lang pa naon man na karon nagaman naglugas na ni o asa si Marjorie kay na nangita ni dyan. So kita dito pwede og natagibati mag sige lamang tawag ka nanay at nga bibihin niya itong sakit kay musamot o karon guys kasi kajugbadong panahon na
Darin ja. Malagi ni way tubig. Kanang kabo-kabo lang ko dari para ihugas sa babo. Kaya arong mahinlo niya. Ja guys, kanag sa magkuan ko. Kahit umupo ka ng iodize ka ng pink salt na. Pink salt. Okay, makakuan man guys, makatabang sa sunod-sunod. Sarap ka mamugan. Hi guys, dias do Mardi ang lingkod. So tanaw ni isang mga imaguang karon dia sa kwarto dia na guys. Dia guys, ipakita naman ninyo dia. So as dyan yung gawas, every other day ang paggawas sa kay bukatan ng isang manghod. Medyo malipod sana so kapit ka rin po bintana. So dara dyan kayo guys. Dari guys dyan, dari pinsan hidanan. Nalutuan. This is my bag. Katawa na siya. Okay na na. Okay. Hingga. Nagsay, naman ito sa hangin. Napagpumid ang manghod. Ang sandi. Wala siya, mali lang hidanan. Di ako sa bintana din guys. Abdi ang pagbintana. Okay sa diha. Kaya lang mo. Ginawa mo lang iglang. Umiyaw kasi yung baka? Sige. Ipapabain na. Sige na. Pa, pag-ampo niya pa na makagawas ka. Pag-ampo niya pa para makagawas na ka kay para magkupan ang banatang itas bubay o ako ito o tsunami. Orang kita bilang sa rin guys. Pili pa rin guys. So ako guys, nanginhinayang lang ko daning pintura nga ako anay ninggahi naman dyan niya haraman dyan gitubigan kay ba kung mapahimusulan pa ni. So maori guys ang pintura dari sa among kilid kay
kanang nairang ilara tanahon ni dinhi wa palagi ni na pahaman og kuan trabaho kay wa may budget. So pwede pa man jud guys ipintura na natonton sa kog pintura kay trabaho sa laki pwede ram po nato trabahoon basta kaya naman nato. So pwede na rin guys narang-arang aguro dari. So haning itiwas dari daghan pa ni guys kay pwede ram din tubigan ning pintura ha. Balag lapsaw pa basta kay ning pilit pud ag pintura sa bungbong ay sa wall. So guys kani dinhi dining gi hugam gud tanawon ja narabay may foreigner sunod adlaw maabot kaning bana dali sa mong ni abang na ni asbang sa mong kwarto uwa pud kazo guys grabe ka ugaw tanaw ni dinhi ka palagi ni mahuman kay pay budget ja naman lagi pintura guys nga nakulingan dadto nga ni gahi na so ang gisojag butag tubig so nagamit pa naputi-puti pa sining daan ni so sayang man guys kay mo sa mugahi ra so maduna naman ni si Jama ang aguro ni daplin sa among portahan. So kailangan pa din dagag budget ni Daddy guys kay daghan ra panigkuwang. Kapag kuwang ni isang kon din dapat gani giskim ko tanin ja. Wala naman na giskim ko to may skin coat. Unja may butangan ng sapatos sa asahon. Butang dagto. So guys nagtrabaho jud ko ron guys kay di ko ganahan og maglubog-lubog kay kasamot magkaludya. So matupay magpintura ko lagi sa among hilid. Ang sapatos sana mo kay kuan manasa ni ibalin dos gilid. Kaya maapil og pintura ni Dani. Kuan arong ma-neat pud tanawon ning taon ning among kuan, among gawa sa among portahan. Kira man? Kaya sa katungay, langin na. Oo. Dahil ang tod niya. Please na. Pagkakan pa ni Tugay, wala pa na. Pagkakan pa na. Pagkakan niya, ang dito-dito. Hindi ka pa na. Bahala og kanang singinari kanang nay di ka hamis basta kay di nila tan-awon bahalag murag ko ani guys kanang nay nagadagundod basta agahalaman guys nga malimpi-limpi pud tanawon ja sayang pud ang kaning pintura og ilabog ra so kinahanglan si ja og magamit pud dari bahala na mag-repair ni sunod og adlaw og nanay budget si Dani para ipa-repair ning gawas so daghan pa ni kadto problema dari guys kay skumputon pa ni patigol ja ay kanang singinani arko baba kanang babaw kay wa pa lagi budget so mao na guys ang problema dari. So guys, diba? Nice na tanaw na gamang gawas ng pinturahan. Kaysa ilabog ra ni o ijaburan ning mga kuan kananay gahi nga pintura. So
Pagkinabangan pa ni guys. Puti-puti pa sa dari. Bahala na magtrabaho na ni Utro kung saan ni nagpamaagi nga ani pinturahan. So nilad kaso diri guys kita si classic bitaw ni sa kanang maghalo bitaw sila sa una daari nga. Kaya istimputon pa malagining dinis ibabawon sa gastuhonon pa.